Salamat kayo, engineer, sa imong lindot kayong awit, aros pagdayon natin sa Ginoo. Tingali mag-eksunan, suki ni engineer. Ato na naghatag si special song, si Sister Ertel G. Joy Harabi. Medyo misod ka nanan. Kay last na kong simba dito sa Magpayag, siya po yung naghatag sa special song. Mga nagsukit pininduhan. Karon sa ako na magsimba din sa Sison District, siya po yung naghatag sa special song ni Bote Mag-Eksunan. Praise the Lord, Mag-Eksunan. Before kong padayon Mag-Eksunan, ingon nga karong hapon doon na tayo mo nga meet sa atong mga church elder para sa atong programa sa atong distrito sunod sa usa ka tuig. Una nga umunyang hapon ako ang ingon ng mga elder sa dinhi uban sa mga elder unya kita rin sa nga una direksyon alang sa mga katibo. So, sa di ko parayon mag-eksunan, ako sa ipalahila na akong pamilya para maila sa direksyon makaila mo. Ay base magkita-kita mo kung kaila na magighanay ng mga eksunan. Una, ang aking asawa, nakakauban na nagkaroon ng eksunan, ako pati logo kung magkailagin mo, si Sister Rosalie. Salig. Medyo cute, mag-eksunan cute. Medyo cute yun na si Salig, no? This is not po. Ang iyang full name, Rosalie Zoino Sina. Bulan na ron. Magparinti na ng Pastor Sina. Doon na ko itulog ng mga bata ang eksunan, ang kamamulangan, tuwag sa Mount View College, nag-eskwila, ang ikaduha, na sa Nima, grade 7, ang ikatulo, nalaki, kawaban ako karon, si Junjun, at kapatidong, yung sa pamangkailan, si Junjun, may mga kamanguran, laki, praise the Lord, kawaban ako karon. Nga, doon na po ko akong adapted, mag-eksunan, akong pinailan ko adapted. For 16 years din sa balay, ako nag-eskwila, hantod din ako. Hantod na minyo, si Sister Annalyn Clapano Caballero na ron. Yung muna si Sister Annalyn, muna kauban na lang ko nga, yung bana, wala yung nagwapo sa tapan niya. Si Jerome Caballero. Ako sa patindog ko, kaya kabahin na sa pamilya mag-eksunan. Muna akong asa, kukubad yun sila. Kaya inon na usa ka pamilya. Karon nga kautuhon mag-eksunan, sila ko David Sobos, kung makita na ang proyekto, kaya dito ko wala makita. Nagpaubos ko mag-eksunan. Ang ato nga text, no? Ingon nga usa ka basi una igsunan natong tanan. Makita ang igsunan sa Buhat, sumala sa gibasa kanina. Buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Nangiyon, apan kamo magadawat hinuon o gahom diha sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Kini mag-eksunan, ang gisultian, kung basahon ng teksto, gisultian ni kadto mga sumusunod sa Dios. Labi na sa apostoles o mga 70 o niabot na hapin 120 ka mga sumusunod suon. Nagiingnan nga magadawat kamo gahom sa diha nga kakunsaran kamo sa Espiritu Santo. Yang sumpa ingon, o kamo mauunya ang akong mga saksi. Mga saksi ang sabi. Sugod sa Jerusalem, sa tibok Judea, Samaria, ug hangtod sa kinatumyan sa Yuda. Mo na itong sintro mag-eksunan ko ito ang mitad na sa ito. Ato ginagawa ito mga mag-ampo tayo sa
Amahan nga balaan Dios kagamhanan. Samtang kami magatuon sa gumpulo ko Dios, tagay kami kaalam, masabtan na mong ino, kung samtang kami magulat sa kanang pagbalik ni mong himuang ang kabintanan, ni mong anak, mahimong saksi sa tibok ng kalimutan. Salamat sa imong grasya o sa imong gugmay magato sa kanamo. Kinita ng gilauman. Sa ngalan ni Jesus, ang personal na mga luwas. Amen. Muna ako pinso, kaya basi mahulog ng garugoyan sa Nicolakaw. Okay ra? Minangari ko sa ubos. Kita. Actually, mag-eksunan, ganahan ko musulti labi na ako. Murabit na lecture time. Ganahan ko mag-eksunan. Sa balay, doon ako'y iro-eksuon gagamay pa. Sa una ni siya. Usali sa ka-German Shepherd, hindi ka dakon 30 pagkaadlaw kay dakon. Tingali ka mo mag-eksunan. Isa may nag-iro sa balay, kaya doon ay mga iro bitaw nga ang gatiman. Kami mga iro mag-eksunan na ito. Dinot ka ng iro, no? Kasakara mag-eksunan, mga Pilipino, gitawag ng mga dog lover, di ba? Indot ko natin may iros balay. Kaya doon na siya kapuslanan. May musang bantay. Kung doon na mo yung mga problema sa iyong trabaho, pagkabot sa balay, ang iro, doon, makalimot ka makaiksunan sa iyong mga problema. Ang ubang programahan, mairing. Nindot kong iring makaiksunan, ang problema sa iring, sa ako, abot sa inyo ha, sa ako, ang iring, medyo di ko ganahan, labi na kong malibang kayo, ganahan sa mga iring, labi na kayo, patos parto, unang ganahan kong kaya iro, sa gawas na sa bahay. Ang uban po, isda, ano kasagara, iring, miya, uban po, isda, ang uban po, manok, danas ng manok, o itong manok na nagsabong, kaya muna kapilit na ito. Apan, alang sa mga dog lover, katong ganahan kiro. Kung tagaan mo kiro, isa mo dawat. Tagaan mo. Mas dalo, dagay mo dawat. Karena ako kiro pagkamay, dako na kalong sa tuwing na. Karena panahon na January, 1 year na karon. Kani kay laki mo na siya, atong gingnan tong tagiya na nga nagay-bahin ha, kaya nang ato ni paliwatan ni siya, kaya ato ni mo sa kadaka. Nga sige, kaya ato ni paliwatan. Nga kung paliwatan, na yung usa ka buong papi ihatag. May laki man ni siya. Tika lang makaiksunan. Alang sa mga dog, labet kung ganang iro. Kung tagaan mo iro, makaiksunan nga sama ni ini. Kaysa may mudawat ng suon. Kaysa ganahan mo dapat. Ha? Ha? Tagaan mo ang iro. Di mo ganahan? Ha? Sa ter? Okay, paano sa iba? Kalong isan. Napay lang iro makaigsulan. Muna yung panghatag. Katong mga dog lover. Nga nung di mo ganahan ka lang kasing iro? Ha? Tungod ba kay pangit yung now? Kinisa, medyo alam-alam siya. Tingali makaigsunan. Ha? Matambal ka o? Tingali, kung tagaata ng ero, problema ang ibutang sa kambalay. Apan higala makaigsunan, kining mga ero ani nagkinahanglan ni sa inyong tabang. Kaya naman, masakit doon, tatawa na siya, wala galing siya balibok. Doon ang iro, nagsuon na, sama yun yun, yung iro. Sa lihang mga ito sa mga palingki kay Mukaon, uy, naunsa ba mga higala mga kaigsunan? Pag munuo siya, ang buhatong sa mga tao, unalan, ang maman si Paon, ang maman na bayan magpato. Imbis masakiton, paluoy pa kayo, labayan mo ng bato. Diba? Pagkaluoy sa mga iro magkaigsunan. Musta, ayaw buhaton, pag naay mga tao, magpalayo siya magkaigsunan, mahanap siya tao. Kaya nga naman,
Labayon man siya. Pag wala yung mga tao, mingaw na, mudool siya ngadto o mangitag iyang makaon dito sa palengke. Kaysa palengke, dagamay mga usik ng mga isda, usik ng mga karne. So, mo yan kaon ng panahon na walay tao. Pag dunay mga tao, musibat sa pagkaisunan. Pagkaluoy sa mga Ginoo. Usak kaadlaw niya ng magkaisunan. Kini nga iro. Samtang na mga tao sa layo, nagpalayo siya magkaisunan. Naong sabang na nakadungog man siya ang tingog na gingon. Tumoy! Uy! Kini nga iro magkaisunan, gitukoy! Una-huna sa iro. Baza, man, doon ay litukoy niya. Di man gana. Pag yan paminaw, siya may gitawag. Di man to, uy! Pagtanaw niya magkaigsunan, doon ay tao nga, gitukoy siya magkaigsunan. Gitukoy siya. So pagkanungog niya, gitukoy siya, arang niya lipaya, for the first time, gitukoy siya sa usa ka tawo magkaigsunan. Kung kamo, tagaan mo, sulat mo, tagaan mo 500, uguson ni siya, sabi mo. Uguson na. Uguson. Kini nga ito magkaigsunan, pagkanungog na gitukoy siya, pagkanindot, ang feeling sa mga iro, kiwi-kiwi ang ikog, lipay sa kayo, hinay-hinay sa doon sa mga tao magkaigsunan. Pag doon niya na usaban ang tao na lipay man, nagtanaw sa mga iro kay kining tawhana, naluoy siya sa mga iro magkaigsunan. Taon-taon, miduol siya sa tao magkaigsunan. Hina siya, miduol na siya. Pag doon niya magkaigsunan, arang niya lipaya. Imagano, pag tagagilong niya tayo, apan ang tao na lipay, giduol siya.